Nag-ung-ong na sa approval, posibleng approval diha sa atong Senado ang absolute divorce bill dinhi sa Pilipinas. Naay nangalipay, naa say nisupak. Nganong naa may divorce bill? Ang Pilipinas na lang kuno og ang Vatican City maoy way divorce bill. Ang tanang nasod sa tibuok kalibutan naa na gyoy divorce bill. Ngano man? Tungod kay dili maagwanta ang kasakit ug ang kalisdanan nga nasinati sa usa or sa duha ka mga magtiayon, sa bana o sa asawa or both. Dili ganahang magpuyo nga naa ang kasakit, mao nang mag-divorce, unya mangitag laing kinabuhi, either magminyog lain lain na sad or magpuyo nga mag-inusara kay di man day kaya ang kaminyoon. Lingay mong tupad ing na moabil ka ng divorce. Ing na kuno ba na moabil ka divorce? Oh. Ang style ni Kristo, iyang gisusi ang sinugdanan. Dili kay mutan-aw ta sa present situation, susiho nato ang sinugdanan. Kay ang problema man god sa kaminyoon nga bati kaayo inig abot na gid sa aktual nga pagpuyo tungod kay dili maayo ang ilang sinugdanan. Gihiusa ba sila sa Dios o gihiusa sila sa ilang kaugalingong gusto? Mao na unang pangutana. Kinsa may naghiusa nila? Ang Dios o ang ilang gusto? Kung ang Dios gani mo'y naghiusa, pasabot, dili na na buwagon og tao. Kanus-a man ta hiusahon sa Dios? Kung magminyo mo, lalaki og babae, nga una mo nagtipon, una mo nag-sex, gikasal usa mo sa simbahan. Maunay usas mga timaan nga gihiusa mo sa Ginoo. Kana bang wa gyud mo nag-sex, unya nagpakasal usa, una nagtipon. Nangandam usa, una nagtipon. Why sexual activity? Nilingay mong tupad ing naingon ana ang inyong background. Kung naa gani sexual activities nga nahitabo, labi na gyud og mabdos ng daan ang babae pagbinyo, question mark na siya. Dunay duda nga dili tin-aw, dili hingkod, dili honest ang iyang desisyon nga magminyo. Dili Diyosnon kung dili tawhanon. Pasabot, gilabanan na lang niya ang kauwaw, ang kapit patalim, bisag wa tatoy ganang magminyo, pero unsa amang namabdos naman, kapit patalim na lang gini, kay uwaw kayong kinabuhi, or hadlok, nahadlok nga bunogon sa ginikanan or patyon baka sa ginikanan sa babae. Ana. Niya, gihiusa na sa Dios, wa na. Kay dili naman Diyos nun ang ilang panagminyo. Ambot, pila kabuk nato dinhi nanimba karon, apil na ni mga online nato nga mga parishioners nga naminyo sa Diyos nun gyud nga paagi. Kanang wa gyud sexual activity nya, nangandam gyud, nagampo gyud, unya nagminyo dayon. Pag human nagkasal, una pa sila nag honeymoon or naghimo sa ilang marital act. Congratulations. Mao na ang atong simbahan mitugot og declaration of nullity. Unsa man ang declaration of nullity? Kung bati na kay inyong kinabuhi karon, susihon ang sinugdanan before and during sa inyong kasal didto sa simbahan. Tinuod ba nga mature ang inyong hunahuna? Kung napugos lang ka, pwede na tong i-declare nga invalid inyong kasal. Ug mao nang panahon na nga wa ta mo violate sa gisultis Ginoo kung dili ato lang gitagaan og ka kuan ba kaning gitang tog kamatuoran nga wa gidi ay kasal nga nahimo, kay invalid ang ilang consent, ang ilang mga gipadayag nga mga pulong pakaron ingnon mo na diri gibutang diri. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mobulag sa iyang asawa o sa iyang bana nga wala magluib kaniya. Kining pagluib, dili lang nang mga bit, dili lang nang mag mag kuyog-kuyog og laing tao or mo makigrelasyon og mga prostitute or mga kulboy. Kining pagluib, pasabot ani, before sa inyong kasal, basin og nangilad kang gasigi kag ingong oo, oo, pero ang imo din kasing-kasing dili di ay pagluib na. Mura bag tapad gud mong duha, dawaton ba ni nimo? Unsay tubag? Oo, akong dawaton. Nya sa imo din kasing-kasing, sus, wa pa lang ko mabuntis, buanga kay kung minyo nimo. Nangluib na ka. Nya ang laki sad pangutanon, dawaton ba ni nimo nga maimong asawa? Oo, padre. Nya sa unahuna din, bantelan nyo ka na akong binuang ka usab. Biyaan ti kang buanga ka. Nagluib na ka. Ga-oo ka sa imong baba, ang imo din kasing-kasing dili di ay. O kana sang pagka immature, immaturity, kana bang tao nga nang wap agid siya hingkod nga panabot sa kinabuhi. Pareho na nato mga batanon nga mga high school, mga sana college level, wap ay mga trabaho, unya nangabuntis, nya mag-asawa kuno dayon, immature. Unya moingon magpaka-mature ka? Oo, padre. Nya immature day kay ka, di magika ka maong manglaba pas inyo, di pa ka maong manglimpyo, sige man kag duhaan ang cellphone, sige lang kag duhaan ang computer, di man gani ka manghugas. Di ba? Unya mag-ingon ka, oo padre, hangtod ang kamatayon, mobulag ka na mo. Pagluib gihapon na siya. Nagluib ka sa simbahan, nagluib ka sa katilingban. Kaya nag-ingon-ingon kang oo, kunuhay nakasabot na gyud ka sa imong gidawat, unya wa di ay. Ana, nilaing lingi sa imong tupad, ing nawa ka nagluib. Tininuod tong imo. Unya kasagaran aning mga maluibon, kana bang way klaro ang ilang pagminyo, inig dagan anas kaminyoon, muagi ginagrabe kayong kalisod. Magka matud pa gansal-gansalon kaayo, libaungon kaayo, shaky kaayo ang ilang kaminyoon. Og adto na didto muso dayon ang divorce. Moingon divorce na lang kay di na gyud makaya. Dili na mo'y atong solusyon. Duha gyapon ka book options. Either maghimo ka og martyrdom or unsa man, mo file ka og declaration of nullity. So, hay may inyo, martyrdom o declaration of nullity? Depende nimo. Basin di ay, sa una, immature kay kapag kasal. Unya sa sige ng dagan sa inyong kinabuhi, na matured na ka. Bisan sa una, pagkasal nimo, ningon ka, di kita ko gusto magminyo karon. Nya karon ningabot ng kasakit, nangabot ang kasakit, nya moingon din ka, ako naman ning gikuan Lord, hangtod sa kamatayon, this is now my martyrdom. So nindot kay nastanan. Di ba? Kinsa dinhi ang nangamartir na taas ang kamot? Uy. Na iniisay. Makak sa kabuotan na imong bana. Basig ang imong bana mo ina martyr nimo. Bitaw. Sige, congratulations. Martyrdom. Nindot ang martyrdom. Mao na gibuhat ni San Roque. Mao na gibuhat nila ni San Vicente Ferrer, nila ni aning Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, na may duha ka classes martyrdom, Bloodless o bloody. Kanang bloodless, siging agas imong luha, imong sipon, siging agas, pero hangtod gyud ka mamatay, pero di ka mobiya. Oh, blood, gitawag nag bloodless martyrdom. Ang bloody, katong ilang Pedro Calungsod nga gidunggab gyud sila, gipatay, giputlas liog, maonay bloody. Kanang moagas yung imong dugo ba, hangtod ka mamatay, bloody na. Pero pareha ra na siya, martyrdom. Og ako nangandoy ko nga ngato untang mga Katoliko nga nagminyo, di mo avail aning divorce kung dili ang martyrdom ila. Oh. Pero mo avail gyud mo anang kanang declaration of nullity sa simbahan, inyo ginang i-process, congratulations gyapon, kay ang pag-process baya ana murasag martyrdom. Kay mo gasto ka, hiringon ka, moantos ka, pagsigig balik-balik, naigamayng martyrdom ba? Nya makapamature pud na nimo kay makakaton man kagdaghan kaayo sa isulti didto niya sa mga canon lawyers. Naman na isulti mga canon lawyers para mas mahingkod na ka. Di na ka magpatakag desisyon next time. Ana, sa Diyos nun nga paagi. Muna sa atong unang pagbasa, matod pa diri sa gisultis Ginoo ngadto sa Israel, ako kang nakit-an nga hubo naglunang sa imong kaugalingong dugo, kay pag anak na nimo gilabay ka, wa gani ka putlis imong pusod. Ingon anak kahugaw ba ang tao. Unya gialimahan sa Ginoo hangtod nahimong dalaga, gwapa na kaayo, pero ang kabuang aning dalagaha, ang Israel, gihimo niya ang iyang kaanyag sa iyang lawas nga mahimo siyang daotang babay. Gidani niya ang mga lalaki nga mangagi sa iyang kabigaon. Pasabot, gigamit niya iyang lawas pag pahimulos sa kalipay nga kalibutanon. Motong gisilutan sa Ginoo, pero ningon ang Ginoo, pero ang akong saad nimo atong batan-on pa ka, ako gitong tumanon. Pasabot, kung mobalik ka nako, magtinarong na ka, maminaw na ka nako, tagaan gyapon ti ka og maayong kinabuhi. Muna ang pagbasol, ang paghinulsol, balik sa Ginoo, mao nay makapanindot og balik sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo ra man gyud makapanindot sa kinabuhi. Ang divorce dili makapanindot sa kinabuhi. Gani ang uban ni sangko ang naghikog, nagdepresyon, balik sa Ginoo. Mao nay sakto. Sunda ang Ginoo, dili ang imong gusto. Bahala nagsakit, bahala nagmakamatay, ug mao nay gusto sa Ginoo, sunda na. Mahimo gyud kang tinuod nga malipayon kay ang Ginoo may mopanindot nato. Mo na nitubag ta sa Salmo, nahupay ang imong kasuko aron paglipay kanako. Kung mobalik tas Ginoo, bisag nasuko ang Ginoo, mawagtang dayong iyang kasuko nato sa atong kadagkog mga sala niya, iya dayon tang lipayon. Dili ang divorce ang makalipay, ang declaration of nullity makalipay na, kay ngano man gibase man na sa Dios non nga pagsabot sa inyong kaminyoon, dili sa tawhanon. Pero kung aritas divorce, why na healed spiritually? Ang iyarang legal aspect maoy na solusyonan, pero ang moral, spiritual, apil na gani ang social aspect, relasyon sa mga anak, relasyon sa mga tao, wa masulbad. Ang mga anak magkagot ang ngipon, magsigig yaw-yaw sa mga divorced niya nga parents. Labi na gyud og nangaminyog usab ang mga parents niya, doon na sa mga anak niya, mas nindot nilang pagkaatiman ang ilang second marriage niya. Ang anak nga sa first marriage nga nag-divorce, nag-apiki ang kinabuhi, mag-wild tong anaka og maghimo na sa tog kadaot sa katilingban. Ana na mahitabo. Mao na importante di ay nga makasabot gitag unsa ning kaminyoon. Una pa ta mosulod. Sabta gyud. Ako bitas una minyo man ta ko. Pagsabot nako sa kaminyoon, mas nipili kong magpari. Ako usang gipamalandungan ang pagkapari. Gitandi-tandi nako sa kaminyoon. Finally, I choose priesthood. Nya, with the grace of God, naordinahan ko. Karon sa akong pagkapari, so far, bisag daghan kayong problema, kadaghan ko naghilak, sige lang gyapon kog hilak from time to time tungod aning daghan kayong problema simbahan ug kasakit dinhi simbahan, wa gyoy single moment of regret sa akong part. Kinsa dinhi ang wa gyud magmahay sa iyang kaminyoon? Taas sa kamot. Nang wa gyud ka kasuway bang nagmahay ka? Congratulations. Ah, ang uban di ay gasige nag-ingon, may pagwa sipyat ko ani. Sipyat ko aning pagkaminyo. Ana. Ako, wa jud ko magingon ana sa akong pagkapari, pero maghilak ko usahay sa mga kasakit o kasakitan, pero way pagmahay. Mao na nindot. And that is true happiness.